So hi guys, ako day si Margie Siloy. So magluto karon og utang binisaya. So ang ingredients mo ni sila kani siya okra. Kana kita manay okra. Sunod kani siya moy sikwa. Nana Pag 5. kana napa na siya kuan. Presyo. Pamain na lang, pamain. Sunod kay kalabasa. So manay kay bawo naman mo unsa ng kalabasa. Dayon kani galay kanang kon sa kamuti diba nung anak ang dahon sa kamuti man siya galay so dayon munggay so mana siya kamunggay kamunggay next is talong dayon alagbati nagdibon alagbati mana siya dayon gabi ana doon na siya kabuok para daghan kay daghan yung mga na dayon last but not the least batong raw wala so mo na siya ang ingredients so karon ato nang hiwa-hiwaon ang mga ingredients sa utan so mo ni sila Hiwaon kita na. sana also Oh, gossip? be careful kami hiwa yung kamot so maginahinay ta kay samad ka so di ba ba dito Plain lang. so ang next na to is kani okra first step mo na putulon ayun so ang sunod is gabi panitan sa nato sa putikason so hiwaon na nato ni siya kay man magpanit next is kani batong Islanting. Oh, puto. Ano ba puto? ay guys pwede rin siya kamuton kay humok raman ang batong kasi siya ganun kay sayop to pwede ra pud to ay A few moments later. so kani guys ato na ni hugasan sila so guys, magsugod na ta. So ang atong buhatan is magpabukal og tubig. So mao na siya na atong pabukalon. So nimbukal na siya guys, mao na siya. Ato na ilunod ang kani. Dungan doon na sila kay pareho man na silang gayon. Sama na ako i-chat. Hindi na
Ano to kay para mabukal na sa din malata. So, ang next kay ang batong kay nalata naman tong kalabasa o gabi. So, muna na siya kilo na. Wala ay tangad. Wala ay tangad sa naman nilaghan. Pwede apasan. Hindi na. Pwede, sinura na po may bato. Jadi Amerikana nito. So, takuban sa na to kay para ika malata na muna to. Ilo na sa malata ng batong atong next ilo na dili. Kani sila, kani okra o pang sikwa. Pwede rin na siya idungan kay pareha naman na dali malata. Dayon, kani talong. Dungan rin na sila. Hi, vlog. Ako ba na siya hangtod malata. So next na itong buhaton is malata naman ito atong gilunon. Kani, ang nagbati o ang galay. Dayon. Isang yan Dayon ang kamunggay. Ato sa na siyang palataon. Dayon, timplahan. So, karon nalata naman sila tanan. Ato na lang timplahan. Para malamig. Asa matulog ka? Ari raw, boss? Oo. Oh, Ano kay mama? Dara. lamo. So, mao na to siya. Luto na. Uy, banig. Uy, po. So, guys, naluto na ang atong utan Bisaya. Ato siyang tilawan kung lami ba. May po na to kainit. Sarap! So, that's all. Thank you for watching my, ng loto-loto. So, once again, I'm Margie Siloy, and I thank you!